Hello, maayong buntag mga kamisyon. Karong orasa, kung gusto ka muuban ka nako sa mga pagampo. Abi nimo whether you like it or not. Gikinanglan kaayo ang atong participation or kining ato ang involvement regarding sa estado sa atong nasod karon. Through prayers. Kung gusto ka muuban ka nako sa mga pagampo, gusto ko nga maghiusa ta sa by prayers aning atong kahintang tungod kay confusing na kaayo o medyo affected ang tanan kay kini nga sitwasyon mga kamisyon kung dili gyud nato tugutan ang Ginoo ani nga mangilabot magpadayon ang dili maayong pagbati sa kasing-kasing, especially sa kining greediness sa usa ka politiko or sa usa ka panggobyerno diha sa position, greediness diha sa kwarta. So apektado gyud tang tanan. Nalang ko'y basahon nga bersikulo diri sa Proverbs 29 verse 4. Kung ang hari nagmahal sa hustisya, malig-on ang nasod. Apan kung pakisapi siya, maalaot ang iyang nasod. Nasayod ta nga ang dako kayong issue sa atong nasod karon is about corruption. Dunay gitawag nila karon og flood control scandal. And then nasayod ta sumala sa atong nakita sa mga news nga dunay billion even trillion nga issue karon nga scandal sa corruption. So kining Bible nga atong gibasa karon, kini nga bersikulo sa labtunon kayo ni nagtuo ko nga naglambigit ni sa matag usa ka nasod. Tungod kay ang matag nasod do na may usa ka hari, do na may nagdumala, dili lang usa ka tawo apan kinatubuk-an nga naa sa panggobyerno. Ingon sa Bible, kung hari nagmahal sa hustisya, malig-on ang nasod. Sa to pa kung ang usa ka hari dunay say transparency, dunay say Dios nun nga pagbati, kahadlok sa Dios labaw sa tanan, kay nahigugma siya sa hustisya. Sa to pa kung unsay kamatuoran, mao gyud dapat nga mutigbabaw siyang kasing-kasing. Apan kung matudiri, apan kung ang usa ka hari pakisapi siya, meaning kung ang iyang interest, ang iyang intention, kining iyarang kaugalingon, kining self-centered ka, kining ang imo ang gitinguhang imo rang interest, mao gini pinakalaot. Iyon ang Bible, maalaot ang iyang nasod. So karong orasa, gusto ko nga muuban ka nako, magtabangan nato atong nasod sa mga pagampo kay kung dili ang Dios natutugutan ani mo intervene. Kana nga atong prayer bitaw nga Ginoo mo tandog sa kasing-kasing nga kung mahimo dunay pag-admitar sa atong mga nas panggobyerno, makigsitol sila, mobati sila kadlok sa Ginoo. Kay kung buot nato sabton, kinabuhi nato anytime pwede ning mahanaw. Onya kung kita magpatuyang ta sa atong dili maayong pagpangulo o kining atong di maayo nga pagdumala sa asa ba ka nga posisyon, sa asa ba ka nga department, or unsa imo ang estado karon sa kinabuhi nga naa ka karon sa panggobyerno nya usa ka nga kabahin sa dakong corruption. Mga kamisyon, ikinanglan kayo karon ang imong cooperation sa pagampo. Wala tay laing pwedeng matabangan ni gawas lang gyud sa prayer. Uban ka nako ning pagampo. I believe according to the word of God that there is power in agreement. So you and I, kita magkahiusat ta in prayers because we believe that there is supernatural manifestation. The hands of the Lord is not shortened that cannot reach out to the hearts of many, to the hearts of our politicians. So you and I, we need to come before the Lord in prayer, in a serious prayers by faith nga ang Dios mamuhat pinagi sa tong pagtuo diha sa mga pagampo. Okay, uban ka nako igsoon ko mga kamisyon sa mga pagampo. Father, in the name of Jesus, we come before you, Lord. We believe that there is power in prayer, there is power in agreement. Lord, among gilip up karon ang among government, ang among presidente, ang among mga senators, congressmen. Lord, ang tanan Ginoo na sa panggobyerno. Nasayod mi Lord sumala sa imong pulong nga kung ang usa ka hari pakisapi siya, maalaot ang nasod. Lord, ang issue sa among Pilipinas karon Ginoo, left and right, usa ka dakong issue karon ang corruption. But now, Father, we are praying together by faith.
We need your grace. We need your help. We need your visitation over this nation. We need your touch, Lord, and let the Holy Ghost to convict the sins of the world in the name of Jesus. Lord, nga among mga nas panggobyerno, musadmitar kanimo, Lord. Lord, ilang dawaton Ginoo ang kamatuoran, labaw sa tanan ang ilang pag-admitar nga sila dunay kakulangon ug kapakyasan. Lord, nagampo kami nga ang interes Ginoo dili interes nila apan ang imong interes, Lord, alang sa kaayuhan, alang sa kalambuan sa among nasod. In the name of Jesus, Father, I decree and declare that the peace of the Holy Ghost, Lord, upon this nation, dunay kalinaw Ginoo gikan sa among panggobyerno. And Lord, I am praying, set this nation free from corruption in the name of Jesus. Whatever demonic manipulation in the name of Jesus, whatever the lies of the devil over this nation, Lord, I declare freedom in the name of Jesus. Lord, you're going to set free this nation from bondage of the devil, from any darkness of the devil. In the name of Jesus, i-bless, Lord, ang among panggobyerno. Panalangin ni Lord ang among panggobyerno nga naa sa mga position. Lord, salamat, nagampo mi nga dunay kasing-kasing nga Dios nun. Hiniusa nga kasing-kasing labaw sa tanan, nga dunay pagtahod kanimo, kahadlo kanimo, o pagmahal sa hustisya, pagmahal sa community, pagmahal sa mong nasod. Lauman ang Lord nga naakay buhaton, naakay tubag sa mong mga pagampo. I-bless, i-prosper, Lord, ang among nasod. In the name of Jesus, I declare, Lord, that Philippines is for Jesus right now. Philippines is for Jesus right now. In the name of Jesus. Thank you, Lord, sa tubag sa mga pagampo. Glory and honor belongs to you. In Jesus' name. Thank you for watching. And thank you also for sharing this video. God bless you.